Maayong gabi sa tanan. So let's go! Amy Talks, episode 31. So dagan na sa tayong makatunan ng mga binuang o mga kataro. Binuo bitaw no? Oh. Binuo katarungan. Okay, let's go. Ikaw ang welcome back. Ako din welcome back day kay iba mo guys. Si Man. Yeah, adulting na. Sugod na adulting no. Sugod na adulting. Ana gina kinabuhi guys, padung sa ana tanan. Kita tanan padung ta ana na stage adulting. Mintras kuan pa mo, bata pa mo, ang iyang pilion na kinabuhi kay kanang malipay mo kay nagka-adult ninyo nga lisod na kayo. Yeah. Sumurag tigom daan. Tigom ka daan ba kay Yeah. Pwede mo di na mabalik ba? Hindi na oras mabalik. Yep. Kaya andre sa adulting kay responsibilities na. Na kay mga kanang hunaon ba? Di na lang ikaw pirmi ba no? Yeah. Yeah. So welcome back Jeff. Nice one. Ano na blihan? Kay ganiya na to si ko na ni. Kuan ka ng ASMR. Ikaw na. Sapa niya guys. Nice. Ako na ro. Ay gasan ba? Kamura bitog sa kuan bitaw nang duwa mo basket ka na sa net pa. Yeah. Sana na ako deserve ganina to Jeff. No? Deserve gani. Nice. Cheers. So, Jack Cook. Let's go. So, musta naman kaya? Ako una na kumusta no? Actually, nakakita naman siguro ng uban na ni. Naghimo ko podcast last week. Akong gi-release last weekend. Ako ra isa. Nya about to sa kanang basic nga katunon sa mga tao about how to level up as a lalaki. Nato 5 dito ka steps which is kanang pirmi nato sigsturyaan nga kanang ato ipantay-pantay gud pirmi. Balance which is kani nga logo. Yin and yang. Yeah, yin and yang which is us, di ba? The yin and the yang, di ba? Alam mo na. Black and white, true or false, mo na. Right and wrong. So mo ta. Trolls. Mo to siya. Mo to siya ang gibot last weekend niya. Gi-announce pud na ko nga natay bagong merch which is Nice ba? Nindot paminaw. Nindot kis paminaw. Makag chill bitaw gi-massage. Kuan pala ni, incomplete pala ni. Amo nang giahat. So di pa gid ni mao. Di ba? Magkuha lang siya baka ng thriller. Trailer lang sana kay. Yeah, at least pod maka kami duha makibaw mi sa unsay feel ikasulog nimo. Kay kami yung dapat una para kami una mo critic. Yeah. Di ba? We're our own critics, di ba? Critics lang. Nice. Sakto ra gid nga gisulob dano. Nya ngayon sad kayo kay puti tanan ka. Ako itom na wa pinagisabot no. Wa pinagisabot murag tugma ginatong tugma magid. Pero ambot lang sad no nga kitang nagmurag nagkadako kay murag na nagadugay kay nagkaganahan ba kag white ako nagkaganahan ko white nga color. Sukad sa una murag favorite gano ko black ug white ra gid. Black and white imo ha. Ako kay black ra magid ko sa una gani. Or sa violet or puwa nya. Black gid. Balit sa una ganahan kay ko white karon murag ganahan na attract ko sa black. So ganahan makag white sa una dili ka hugawan. Kaya mga hugawan gid man white. Kay makasampan mo na sa mama, di ba? So nice. Maura to ako same nga alot. Then hustle lang gyapon. Gym ko mga 4 times a week nya mudagan or cardio kaduha. So mo na 4-2. Kay katong last year nga sige tagdagan kay 3-3 man to. Tulo ka gym, tulo ka dagan, nya pahuway isa. Karon kay murag bisag pahuway kay di na mo ko ganahan mo pahuway. Kato kong gingon ganiya ba nga murag left behind. May bilin ka ba? Mabilin ka karon panahon na amo. Relax kag usa ka adlaw ng panahon na mahibilin ka kay tungod sa kapaspas na sa panahon ba o nanabi internet kayo. AI pa gid. Mao, AI pagid. So later sa nako ikaw sa atong kumusta og maayo kay dugay ka makabalik. Small lang gyapon, poken lang gyapon. Poken gyapon. Asa man ni mo gikan ng poken nga ngan? Kuan man ni kanang tungod gini sa kay gagaw nagduwa mi ato kanang magdagandagan mo sa circle niya. Ang hago kay nasa dapat di malapas sa linya. Malapas sa linya. Dili na in. Dili. Or kanang kuan bitaw kanang murag linya siya. Do ka buok niya, nadi ang hago. Nya kamo dapat makakuan ba makalabang kay og dili mo makalabang og madakpan ka kay kamo na pay puli hago. Patintero mo wa ko gibagon. Nakalimot kung si tawag na basta kana na duwa. Sa kana duwa. Timingan mo kay to na natoy dudol ba na poken ba murag kuan guro na sauna nang ilahang grupo mo siguro na sauna murag nya timingan ka na nakita niya na tumba man ko nihila ko ilaw gitawan niya para mayunong kog hila kay kuan ba akong gipakatawa
Una na tawag ako busya. Hila kang yapon ko. Iya ko ipakutan do kasi tinuod pa nga ano mo. Wa de wa. Kasi kuan mo wa kanang tinuod pa nga ko Jeff. Sa nga naman sa indot kay kuan lagi pangano Jepokin. Tiyon to. Nakulot indot lagi to. Naganahan din ka to. Naganahan ni ko to. Indot tinuod ito no. Pero di gid ako original guys ako gay gagaw nakaroon na ng Jepokin mo nang karon ako ginagida kay indot guys paminaw ay indot pud paminawon. Ayan ito. So anyways, balik sa tuwang life as a seaman. Makaingon ta guys na makaton juga. Kay labi imong mga kuyog kay randoms. Ya poros pagin mo laki, mga egoisto ba. Og nang tan-aw mo blue lock, murag na ang mga tao ba. Murag inyong goal bitaw kay usara pero murag ilaha para nila ba maputas anay. Dagan ang nakaindot sa akong kinabuhi ron dagan ako nadtuan mga lugar, nakakat-on ko mga storyan nila. Katong nga binaray. Binaray. Binaray og kanang Ilonggo. O Ilonggo kay iligan man mi una to. Makaingon gi ka og sus og wala ko nagsiman ba maabot pa ka kanang ni dire. O mara kag mga wata ba tad murag gamay ra kay mong kilabutan bitaw wala nimo matravel ang uban kuan. Tinod. Murag yan na ba? Mo nang nalipay ko sa gipili murag kaana gi ko tara daw gipangita day na free travel na kana lagi ka ikatungtong nimo petan excited kay mo tanan ini na mudunggo. Pananay din nagawan kasi una mo gawas. Makanaog mo nya. Puli-puli di na pwede magdungan tanan kay Badi mo. dapat na ginay mabilin sa barko. So di ra ikaw mo naog dapat kay kuyog. Na kay kuyog. Asa may nindot imong nadtuan nga murag naganahan gid ka. Makaingon ta kog urmok pero layo ra gid sa Tacloban. Urmok na ka katong giduan, ibalik ka dito di ba? Nibalik ko. Katong na video ka no. Yan naka-ari man nato nagkuan, video na vlog. Kaingon kog urmok indot gid ba ang urmok. Pero mas makaingon kag Tacloban kay sa mong gidakan 8 kilometers padong sa Pantalan to Douglas MacArthur nya sa mong Pantalan to San Juanico Bridge kay 12 kilometers so jogging mo gitag 18 kato kay bike ra namo makaya ra. Dali ra kayo. Nakabike na pagid ka sa una. Nakabike na gid sa una. Lingaw kay sa Tacloban. Ang tawag nila sa city dito kay downtown. Murag ilang city murag atoa pa murag ang downtown na lang murag Kulon yan na ba? Mao man sa diri sa una downtown Kulon na. Mao gid na. Dito sa Cebu kay kita diri wala man tay downtown diri sa Lapu-Lapu kay late man ta na city sila man di doon na. Paingon lang downtown paingon ka city murag ka nang kuan day ang city. Kuan guys ang nakalingaw pud na kay ngahimo mo kong cook dagana ra nakatunan bitaw. Kana laging kaingon kag sa nila wa ko kasabot. Makarelate bitaw ng mga seaman na apprentice ng mga kabatch nako. Halos kasagaran gyud ako ng mga kaila kay cook pud ra ba. Nakagigid og cook makagigid og cook. Hassle siya kay mo kompra nya mag-budget pa ka. Magkuan ba ka magunon na sa lutoon kay may kuga ba na balik-balik imong mga luto. Para kag makapuol pod. Sa man lagi dugay mo ta nakaton og luto. Pwede man po na nga maura gyud nga putahe pero karong adlaw parat. Ug na tayo. Yung lagay ba di ba? Puro lagi ko ang sabaw na baboy. Kay mo sila okay ra yung timpla ra ikaw nga parat ito tabang. Before sila mo magtagan-tagan sila sa kanila adlaw. Tabang na ron, parat na ron. Man ilagi na si moton humot gani akan eh. Kay kanang tabang kuwang gina sa lamas na hotda na. Sa gabi ibalik yun sa barko or maka-night out mo. Pwede may maka-night out pero duty among duty is putol. Petan 12 to 4. 12 to 4 na siya buntag ug hapon, gabi. Kadlaw ng gabi. Ikaw yun ra ka nang ingana, putol-putol. Okay ra man siya. Mas hindot na siya na putol kay makabuhat pa kasi mga bato nun ikaw man sa mong duty. Pero mo lagi ang imong kontra is ang tulog nimo maglisod ka gadjas. Pero no, sigasa kay butang tulog mo gyud pinakalisod. So, pag nakasbalay di lisod gyud ang tugi pinakalisod. Pinaka-importante sana nga bisan pag panalitan ka na atong pang-exercise, di man na mo talab basta wa kay tug. Kana. Murag nakarealize ko ba na dapat kiday sa betan og matuga dapat og sayo. Dapat kiday ang imong buhaton kay magpakapoy kay kabuntag. Sumana gamit kay exercise, di ba? Kuan sana
skill sa na pagtug. Kada tong Skills, istoryahan sa oo. una mga tanan, everything is a skill. Mm. Skill sad na nga murag imong giplano daan ang imong pagkatug ba ngay nga naa para makatug koy kagabi akong i-exhaust maayo ang akong physical o akong mental nga side para inihigda na ko yung kagabi. Kuan Oo, gyud, diretso ko Pawong diretso, tagak, pawong diretso ana. Yang uban di ka coop up ana. Mo na mag-inom, mao na lang ang ilang pangpakatog or mag sleeping pills ana. Wa ko against ana, ilaha man ang life, but nindot gyud og ilag yung kanang imong natural. controlled ba? O control gyud nimo nga natural lang sa kunya na nang ingana og kanang lawom nagigig kag mga problema. Kay ako nakaasoy mo melatonin kadaghan. Ya na may uban nga tawo pareha sa ako sa kamaguwang di na mo talabang melatonin. Duha ka pills, tulo ka pills di. Pero di pa na sleeping pills, melatonin ra na siya. Healthier na siya kaysa katong sleeping pills gyud nga kailangan prescription sa doktor. So better but mas maayog yung mo-gym ka na kay hunahon-naon. Mao ba nang akong pag-edit pangpa empty man na sa akong utok. Pangpa-empty na ako sa akong utok para exhaust kaya akong trabaho, routine man. So di pirmi ma-empty akong utok, magamit lang pero mga routine naman. So yun uli na or out na ko gym 1 hour or 2 hours. Iguli diri edit 2 ka oras. Ikatog sad sakto 7 hours. 7 Di ba? hours. Oh, 8 hours lipay na kay ko ng 8 hours. 6 to 7 hours ginang tog og 6 okay normal pero og 5 di ko mo gym man ikaw kay tanaw na ko murag di ni mabalik ang akong gi exercise ron walay balik ni kay kuwang og tog ana ba. So tog is a skill pud gyapon. Kanang 8 hours ba mura nag-achievement no? Yeah. Ano, masugod na kay trabaho, achievement na ng intern. Sauna ka tong estudyante ba? Estudyante. Kaya grabe. kayo. 8 to 9 nung tog, karon ay trabaho ka sus. Achievement na ng 8 hours. Which is kuan po na kayang mag-eskwela ka, mulakaw ka, magduwa-duwa mo or imong utok magamit, di ba? So, ana, mas nindot gyud imong tuga tong eskwela pa ka kaysa trabaho na niya. Samot inyo putol-putol lisod na. Makaton gid bitaw ka. Kanang how to handle kuan ba hardships ba? Na kay mga kuan dito naagyan nga mga kalisod pod nga kanang naka-realize gid ka nga damn sus kato gilaging ako pa gisuwayan no kanang kanang kagalingon na niluto og kanang putahe na wa ko bawo gid as in zero knowledge ko. May na lang gani na ko ikuha na to kanang nami kauban na to ba na siya tay gihikay og nay mga birthday dito sa barko. Barko kay tagaan man na og kuan kanang pahalipay ba ang kanang mag-birthday. So budgetan siya og para kaon. So tay giluto na ka na di ko kibaw. Nangka. Nilatan nga nangka. Kanang nay gata. Daliso. Daliso. Igo ram ta mo kaon og tan-aw sa mo uncle sa namlutoan na kay panagsar mo kay wa mo kay nangka good dire. Akong gisuwayan kay naman ni request na pag nangka kay kita sila nangka pag pangumpra nila to sa Tacloban magito. Sus pagluto nako toy saon mo ni kay ang magluto ko alas 9 nya alas 10 na to nya ang kuan ang preparation na kay grabe ra ba kahago kay ako napalit na lubi kay katubay kumuton ba. So ikaw pa mo ikaw pa manual mo ikaw agi kagod na daan pero ikaw pa mo ana kumot ba asol gi ba Dili dili katong kuan bitaw daan na kanang gipuga ginala mayo na katong pure lang coconut. Ang mga ingana naman sa mall nga baligya. Pero kana sa merkado ikaw magi mo manual na kuan. May dito sa Tacloban ina sila kanang kuan kanang machine na para piga gid no mamaligya sila. Nya wa mo kubaw na kuan day kanang mas hindot dito kay kana lagi zero knowledge ta. Ana na putay mo to grabe alaga gis na lo dali kong kumot lo. May gani naog to ang salamat ko ni Kuya Botets, thanks kay Botets. Kay Botets ang tawag. Punta si kay Botets may siya naggisa sa nangka wala ko kay nagkumot-kumot ko. Lubi mo to timing kay pag human ako kumot kanang na puga na ako ang mga kuan juices yang gata mo to gibutang gani niya mo to kaingon gi ko atad lisod gid bitaw ning kuano ikay mangita sa problema pero lingaw ka kay ikaw may challenge mo kagalingon. Mao sang usa sa rason na ng lisod na ang luto natong mga lalaki kay bisag ako mao man akong gieskwelahan ni Charem. Lisod na ako kay di man na nature nato gyud ang mga luto. Ang nature gyud sa lalaki is manguha dito sa gawas dadun sa balay. So kana pag pangumpra apil na. Kana pag pangitag kwarta para ipalit og kumpra apil na. So mao gyud natong nature nga mangwarta ta sa gawas. Mainly trabaho gyud ta na sa babay. Sa sukad pa na sa unang panahon ang mangmuluto babay gyud. Ang kita mga laki sa atong panahon karon kay panagsara ta muluto pero kana bitong
mustard kay na to, masteral kay na to. Usar ka putahe atong naibawan, Wala pero ba, masteral oo. na. O, mao na ato asa mga lalaki karon panahon na nga. Isa lang kabatay ka ng matutag Bohol, mga probinsya, Mm. 'di ba? Ang mga angkol diha mo'y nagluto. Mm. O, 'di ba sa gawas? Mm. Actually, mga masteral na nila pero ang usara na kaputahe, duha or mayo sila mo lechon. Mm. Pero kato mga side dish yung mga ubang putahe nga dili main dish, ang mga babae sa na naghimo daghan dito. So nga to gamay lang, Mm. pero masteral lang atong mga malutoon pud. Ato is more hunting. Kay adto hunting man kita sa gawas man gyud na mao gyud na nature for pila ka thousand of years sa laki. Mao gyud ang trabaho nato manghanta sa gawas, dadon sa balay mag-relax kay para ang babae na pud mo himo ana gina. So lisod gina. Ako pud pag college, pag sugod nako, kabantay sa gid ko nga daghan kay mga babae may muluto. Ako may kumuluto daan before ko ni college kay na training man ko diri sa balay, gituluan ako mga mama kay magtanaw ako mama diri. Nya, mo na man gid siya adong pagkat-on nagluto kay wa ka kay bawo if imo maminyuan kay bawo mo muluto or di. Mm. Oh, sumo to nagkat-on ko. Pagabot gyud ako sa eskwelahan bisag kay bawo ko daan, daghan bagyo pug mas main ako nga babae nga kon kay ilaha man nature. Sumo to anak ko gets. Mm. Ilaha gid ni. So di kay nako i-big deal ilaha man ni. So mao na nature gid na sa babae nga sila muluto. Lisod na ka skill sa mo ikaw ron niya dako na kanya. Makumpara pa dyan na nimo kay lami ato luto mama sa balay niya di na ko makuha. Madawon kag dali. Madawon ka di ba? ba? Oo. Murag mga manggawa sa mga kuan ba? Kato, kinsa mo to nila? Dito sa mo to ngano ingato mo to yung lasa. Ano. Napriyaram to ingredients. Yan Ang sequence pa Oo. nga nganong gahi ako ang patatas niya to kayo mo ka na ba? Oo. Naanay nga na kuha na skill gyud po na. Which is nindot ang skill nga nakatunan po ni mo no dili too late. Kay Dili sugod too pa man late. ka, Oo, sugod pa man ka nag sa tanang trabaho, pila pa 20 plus wa pa ta ka 1/4 sa atong ginabuhi, di ba? Pero nga luto po noon ko sa una pero di ganyan na kagrabe pras karon na kuan gid ba. Bunta ko to hapon Pirmi. kay ikaw. Kamo to yung mga canton with egg room din mo Katulog egg ba. Pero mustard na kayo. Oh, still Kanni. Ang nakalingaw po kay ako mga kuyog. Dili bitaw sila dili ka na ipahamak mas nindot nun kay mahatag sila advices. Makaingon sila na kanay buhata mao na mao ganang gipasalamatan gina napunta ko tong barko ha. Ang mga nahitabo before ta ani nga podcast sa katong atong last nga podcast pod pag-ingon nimo ganiha nga nakaadto kag mga laing lugar kay ako nimduman dayon ang Kamutis na kung adto. Oh. Kakuan ka tong niadto ko ni Luloy. Kato nagkita mo. Kato. Di ba naghimo kog summer vlog nga series unom ka episode. Unang episode og ikaduha kay sa Bohol. Nga ta sayang wa ka kadto. Lagi sayang nga. Kay hapit biya to ka tumauli diri di ba? Naka sa nara ka sa South. San Fernando. Oh. Dito San Fernando nga Cebu? Kuan to, Katbalugan mo ka to. Pero padung na kato diri di Padung ba? ako diri. Wala ta nagabot. Nino ta kay to makakuyog makabalik ta dito sa katong Kabagno, pool. Katong kuan gani gi-wrestling ko kay Mark. Dito, balik dito. Sa Lingaw naghimo pug og vlog ato Lingaw. Naka-ride ko. Ang ako yung di malimtan sa katong nga series kay ang Kamutis. Okay. Nabiya dito atong mga kabanda sa una sila Luloy, si Wiwing, silang duha niya. Naka-jam ko nila. Nya. Kana bitaw ang feeling na kay murag suod kay dito sa lugar pero bag-o ka. Kunya atimanon gid kanila birmi. Kana di kanila pasagdan ba nga. Lut ko ano niya. Jam na. Ako tanaw dito nako ba kay VIP ko nila dito. Kunya pareha pa jud mig mga hilig music. Ano niya. Bisan pag di music istoryahan nila Luloy nila Wiwing kay maka-jam gyud mi. Pag uli bitaw nako diri ako na feel ato kay akong for 2 weeks gyud di ko makatug dayon. Bisan mag-edit ko maguna-una ako nga dapat ko mangwarta diri kay para mo balik ko dito Kamutis nga adto ko mukuyo. Bahalag for 6 months lang. Kaya nga na ba mo puyo lang sa laing lugar kay para mo suroy ba? No? Suroy nga kanang experience sa lifestyle ba kay ako magumhinumduman nga mao ni adto sila kay napa sila diri sa Lapu-Lapu niya na sila nga lot madto namin ni kuan sa Kamutis madto na may mamuyo. Ako una gid nila pangutana nato is sure inyong trabaho diri de. Ang tubag ni Wiwing nako ato is kuan lot adto nami kay payak na pamumuhay nami didto. So kana bitong simple lifestyle na lang. Kaysa diri sila sa syudad niya. Hustle and bustle kay diri ba? Nang gubot ang hunahuna ba na kaysa didto nga simple lang pero payapa, peaceful. Mo to naglisod ko imagine ba. Mao dito pag-abot nako dito naka-gets ko nga mao din ning ila gini giuli diri kay nindot diri ang mga tawo buutan, safety.
Kunya kaila ratanan kay isla ra baya. Mm. Bisan pag ari sa Lapu-Lapu gamay ta, city manggod na. Kunya Mm. busy ang mga tao diri sige trabaho. Kunya og di pod magtrabaho, mag-gadget, mag social media. So mato sila didto kay less man ang social media, hinay man signal, Mm. makahalubilo gid sila maayo. Yeah, music ang ilang common kuan Common ba. dito na Yeah, ana. indot So kisa. mato pag adto nako, pag uli na ko diri 2 weeks lagi, magsigog trabaho. Inig magtrabaho ko niya, focus na kay ko, mo na ko ba. Tara na ganagi ko madto ana. Bakit ako na mura kog putol akong ma-distract ko ba kay Mm. nganong wa ko didto. Ano ba? Yeah, mato nahuna na ako nga 6 months lang mo puyo ko didto. Mangitan ako gabangan, nangitan ako kanang mga barato didto nga kanang per month nga stayhan. Ano kay di mo gid ko matuhoy. Yeah, mato after atong sa Camotes kay nakaadto man mig bantayan. Pag adto nagbantayan, mura nawagtang to ang akong ganahan sa Camotes kay napag ko na realize dito pag adto. Sa bantayan man gud kuyog ang pamilya. Nga Mm. laag katong sa Camotes kay gamay ra man miya to. Sa bantayan nga laag kay na-appreciate na ko unsa naa ba nga dito sa Lapu-Lapu kumpleto man sad mi. Mm. Oh, ana ba? Murag naay comfortability nga diri na ba? Mm. Makapangita pa kog kwarta diri nga dako-dako kaysa kumpara mo og Camotes magpayak na pamuhay ug dito. So wala biya ko alam magana sa balik ko zero. Mm. Mo to naka-appreciate ko nga kuan ra dayto murag panandalian ra to nga feeling. Kunya kuan man gud to kusog nga emosyon ba? Mm. Nga kanang Okay. Murag kuan siya ba kanang bag-o bitaw para nimo? Ano ba? ana ba? Bisan pag nakadto ako Camotes sa una, lahi gid to nga feeling nga naanay mga tawo nga kailan ako. Mm. Tanaw na ko if na ako dito kay maka-focus ko gihimo content. Mm. May ana ba? Matoy nalingawan sa nako lately. Masa bitaw na nakindot bitaw na kanang first time ka ng lugar. Alien ba kay bago Mm. gi ka ng lugar. Kana sad. Wa kay kailaw, wa katanan. Murag ma-intriga lang ka ba kay uy. Taka-taka ang storya na lahi na day meaning sila. Oh, kanang lang language na Language magi. na ba? Di ko ni palit ko sili ba katawan ko sa waray. Kimo mo ni chat mo. Balik. Ako ron. Unsa to? Unsa ini to pa to? Kuan nangumpra ka to para sa kuan sa mga provision Hmm. nya kay nakinomdom ko ba uy request mo sa sili day. Mo to nako. Wara pud ko kibaw kay kuan lagi nga ng alien ta. Hmm. Yung bago tas lugar. Ni anap to ko pila yung sili. Kahit magtawa ang babae nun ng tindira. Yung anak mo to tawa mo dyan. Nakinomdom ko sa gingon sa mong chief engineer na ang sili day sa baray kay kuhan ka ng private part sa lalaki. Katawaan ako noon. Nung mo to, ni katawang babae niya. Mo to, gisuryahan ako na, ay, sorry miss, nakalimutan ko yung meaning ng kuhan. Sagol sila Tagalog o Bisaya? Di, Tagalog sila. Tagalog sila. Okay. Kanang Tacloban, kay dili pa na siya, sagol pa na siya, kuhan, kanang waray, Bisaya o kanang Tagalog. Tulong na ilang kuhan, pero Tagalog yun ang kasagaran istorya. Ato sa Katbalugan, kay Samar naman, puro sagid mga waray. Waray na gid ba? Laom na sila dito. Laom na gid kayo. Moto pag storya nako ilang kuan gani ilang edible nga to kanang kuan ba mantika. Kay asiti. Kung buong bitaw ko na papabili na natin ipalit ba na ningon napabili asiti. Nya putan ako, uy, mantika ora. Asiti mantika. Asiti patay. Break sa ta. Wait for part 2. Let's go. Basi maabot ang usa. Wow. Question na ta? Okay, let's go. Sige. Nakay nakuha lang yung question or kato sang Kato lang sang Sige. So natay to answeron rin nga question no. Lain ako tana nga what books can I recommend daw? Ikaw napa kay mauna na Jeff nga books na kay ganahan ma-recommend nga books. Kanina books ako ma-recommend niyo kay magna siya ihatag ninyo sa mga simbahan. Holy Bible. Yeah. Basagin mo na guys kay mga ginay pinaka mysterious na libro ng mga plot di ba na beyond imagination ba. Kana ko yata ginsam to niya ano ba. Yeah, ang setup pagid nga mga karaan no. Set up ng mga karaan niya. Makana ka atod anong tag-an niya na ba. Ang ihap tang kan bitaw igo kay dili ra kalibutan igon po kaniya. Kay na may mga kan sa Holy Bible mga storya ba na kabasa na makatad tinuod bitaw sa. Nakabitaw ko ani na bati, nya po kanina nangindot. True. Kana the Bible kay pertindagahan na diya nga. Dagan kinaglibro. Anyway, ako asad kay
if willing lang ka kay kanin mo gud ako mga nabasa nga libro kay kuan ni ka ng mausab gyud imong hunahuna ba. Mausab imong pananaw, imong outlook sa life, makausab gyud. Yeah. Di mo ko mabasa libro nga kanang after 20 pages kay tanaw na ko way padulngan. Ako man ang kuan pagmon. Kani daghan na pud kabasa ani mga businessman kabasa gyud ani kanang Rich Dad Poor Dad kay bawo na sila na in-depth understanding ana is kanang nganong kasagaran sa mga tao is naiutang adi gid sila makaabot og financial stability ba bisan pag nasa trabaho ana mga ngana so mura siya sakit nga libro kay makuno na ka nga igon ka. part man ko ani usa man ko sa problema ani ana nya sa rat race kay kana sad murag lawm-lawm siya gamay anang kuan kang Robert Kiyosaki nga Rich Dad Poor Dad sa rat race kay kana sad kana nganong ang mga normal ka tao maglisod og saka di ka gawa sa rat race ana part po na siya so mausab gyud mo outlook sa life mo nang makat-on na lang ka og appreciate sa unsay naa nimo nya ara po na nagikan na akong ara po na ang source ngano nabasa ko or ngano nagkat-on ko stoicism kay mura man siya pangtapak ba nga okay if lisod if wala gyud ay makalingkawas aning rat race may pag magpaka-stoic na lang ko kay usbon na lang na ako ang akong outlook ari na lang akong usbon kaysa magsikog usab sa gawas sa external factors ari na lang akong kaugalingon na lang akong usbon mo na nikuan ko tong lima ka aspect sa life kanina lang lima ako padak-on di na lang kay ko maghunahunaan ng society ana kay lisod man kontrol ng external ang ato ra man kaugalingon na tong nai-control ta so ato na ginagikan stoicism nga audiobook if dili ka ganan magbasa kayo napoy audiobook sa Spotify Stoicism Practice ni kuan The Daily Stoic by Ryan Holiday yang iyang mentor mga wala na sila Marcus Aurelius mga Stoic practitioner pod mga karaang tao mga emperor mga Roman emperor nga so if hilig kag maminog pareha ni podcast sure ko if ganahan ka ani nga podcast maganahan sa gato kay accurate man kayto sila wala sila di para na ako magkanga-kanga di ba so mas pulido gito sila yes so kana kuha na ninyo then ang akong gibasa karon nice pod is love na sad ni kana The Courage to be Disliked kay mao may murag haom kay nako ron nga sa kaniya tong gipangbuhat daghan magdi maganahan nato kay kanang palitan pagsigil lang taggawas atong mga naong sa Facebook makay na tawo sa muka sa rin ni di man din ako bet iyang kuan na ila na ibang unfollow mga na which is okay ra kay the more nga mga unfollow ang mga tao mas the more pod nga ang atong video maigo sa mga ganahan nato so if ila tanggi dislike or dislaganahan nato kay unfollow sila mas ma-push atong video sa laing tao nga may chance maganahan nato so mas makakita na nun tong mga ganahan nato mo nang wa ra tay dapat problema na ara po na mo sink in ang katong libro akong gibasa nga The Courage to be Disliked. So okay ra gid na wa na problema. Nanan mo karon man nakagbasa niya wala pa. Tunga pa, halfway pa. Yeah. Pero daghan na kay kog nakatunan kay every niya ka. Okay, dada niya na. Nice na nga book. So, mo to siya. Next question. Wait lang. Nalakoy puno sa katong salamat kay sa naghatag ay nagkuha na ni na pangutan. Ako pod sa mga kuan open mo ta diri pwede po ko mangayo ninyo sa mga tao na nananaw sa inyong mga recommend na libro kay mo pong bamasahon. Yeah, mao na imong bagong hobby. Bagong hobby ba kay laay kay katos barko kay kuan hini kay signal. At least balay mabasa-basa. Kamo mga viewers mamalihog lang po ko na comment po ninyong mga ma-recommend na mga libro kay mo pong pang tanawon. Comment down below ha sa comments ha. Thank you Dan. What's the biggest lesson you learned the hard way? Dang. Magpahuna-huna magitag mayo no? ako na. Murag na ako. Kuha ni siya ambot lag kani para gini game na pud ni sa mga lalaki ha. Game ni sa mga lalaki sa mga gatong mga wala pa na minyo. Kaya para nako lahi naman na ang game para sa na minyo. Kuha naman na sila game over naman na. Joke ra. Hindi sila game over. Kuha na sila wala na sila sa kanang dating game man good. So one na lang gid na sila one. Yeah, solely para na ako mag good once makasal ka, di na gid ka dapat mitaglain. Mao na ginako. So if wala pa ka nakasal, game ka. Na appeal ka sa game na kay dating market. So kani game nako sa lalaki is
the hard way siya nako nakuha is kanang pag-treat og babae. Okay. Nga ang pinakadakong sayop nimong buhaton is imo siyang himuon og siya ang kalibutan. Kay moagi man gyud ang mga laki ana nga samo ta first time papakibaw sa game way nakatudlo wa siya masculine nga example, wala siya papa nga nakatudlo niya, wala siya uncle nga nakit-an nga kamao. Ana ang instinct gyud sa laki is iyang himuon ang babae og maoy tanan. Maoy prinsesa, which is sayop. Dapat ang imong treatment sa babae is queen, dili princess. Kaya ang princess wa man nagibuhat. Nakahalata ra man sa balay, higda tog, which is ang queen. Kung ikaw ang king, tinuod ka nga king, nya na kay queen, ang buhaton sa queen is mo support sa king. So ikaw dapat ang bida, ikaw ang hari. Ang queen is mag-support na nimo. Ikaw as a king, ikay magmandar. Mao ni atong buhaton, mao ni atong plano, mao ni ang plan sundan ni. Kay mao ni nga kingdom ato i-build. So ikaw gid na mag-lead. Which is sayop man ang nasugdan sa mga laki. Kay nakita sila babae, princess treatment. So mao na siya ang naananon sa princess ang leadership. Yun sa manhibawan sa princess. Wala man, di ba? So sige ra magduwa og emotions. Sige ra maginilakay mo. Sige ra mga nonsense nga mga butang. Para nila sensible na para nila, but you will learn better, makakat-on rasad mo. So dapat kuha na king ka queen siya o niya mao na kaingon sad kuha na is amot lag kinsay nakaibaw ninyo muduwag chess. Ikaw kabaw mo muduwag chess, di ba? Nakastorya naman tani nga na ang queen maong nindot kina siya nga support kita tanaw sa chessboard, di ba? Ang queen lagyo tanan moves, di ba? Lagyo kay na layat ang queen gikan sa inyong board padung sa atbang kaya na niya, which is ang king dili na niya kaya. Isa-isa ra ang move sa king. Ang pasabot ana is nindot nga support ang babae kay kaya niya buhaton. Pero di siya pwede ang mahimong leader bisag kaya na niya nga naka mga moves. Di siya pwede mahimong leader kay ug mamatay ang queen sa chessboard, padayon ang duwa. While kung ang king mamatay sa chessboard, game over. Patay ka. So mao na ang imong buhaton gyud priority as a king is imong kaugalingon. Imong gipasakay mo kaugalingon nya imong pasuportaon ang queen. Mao gyud ang dapat nimong move. Dili nimo siya himong prinsesa, himuha siyang queen. Ana. So mao na siya nga hard way na ko nakatunan sa una kay ako mga first bod nga mga uyab mura kog torn pero mi ana. Kay ang gisulti man gud sa society is tratuhag prinsesa ang babae. Bisan pag si mama sa una mo ana nga di tarungon gyud nimo ang babae dong. Ana, di gyud nimo dapat kuanon kanang pasakitan ana. Nya magtuo man ka nga if imo siyang i-guide or imo siyang bawalan siya mga di ganahan kay napasakitan na nimo siya, di ba? If imo siya bawalan napasakit di, which is sayop na. If imo siyang gibawalan kikibaw kang sayop na panglitan mo adto siya club. Imo siyang gibawalan ay gadto club kina nakauyab niya, pwede ka dito mabastos. Which is mo na ang way sa laki nga magpakita siya sing love kay giprotektahan niya ang babae nga ayaw gadto club, gibadlong niya. Nya, saan naman taron nga ang gipangtudlo sa mga mama kay bati sayop man. Sayop man nga ayaw sagdi na kay yaman ang life. Pasagdan ra na nimo siya og tinuod nga nahigugma na siya nimo, di na siya mukuan, which is may half true pero dapat badlongon sa gini mo siya. So mo na to cut the story short kana mo na ako na learn nga hard way nga listen to your instincts as a lalaki. Ikaw dapat ang mag-lead og di siya maminaw hawa. Next. Pahinaglain nga maminaw nimo kay ang nagdaghan magud sa social media pod kay mga babae man sad good. Mo nang if ikaw nga laki babad ka sa social media, ara ka nakat-on sa social media ug unsa man pagtrato sa babae, patay ka. Sayop ka kag teacher. Mo nang dapat mo kuy gid mga laki sa gawas nga kamao kay ara makakat-on nila. If adto ka sa social media, ang mga nasig-share diha, ang mga babae nga way uyab. Which is way ganahan nila nga laki pod mostly kay sige ra mo sa social media ang inyong mga nakatunan is kuan man dapat ang nindot sa lalaki iya mga tao ni sa babae nga dakog respect siyang papa kana number 1 og tinudluan siyang mama og katoy mong gingon na kung ikaw may makaanak na babae kay hantod 12 years old ikaw may mo guide niya siya nang bahala mabuti mong gingon sa if ako na ko'y anak babae
until 12 years old protektaan gyud na nimo maayo. Ah. As a child bisa kinsa. Pero yung 12 ana, mura na siya imong i-let go gamay kay patuluan na nimo siya sa iyang mama. So kayahan naman ang responsibilities naman responsibilities naman na sa mama nga sige tudloan na how to be a lady or how to be a woman. Mana ang uban inigsugod og dugo sa babae. Okay, ato na kasi mama. Ana, ato patulo dito. Kaya one may Which is somehow bali-bali pud sa laki. Ang laki tanaw lang nako up to 7 lang, 7 years old dito sa mama. Focus kay ka sa mama, pero protektahan gyud ni mo ha. Kuan lang. Kuha maayo da ng love sa imong mama, kuyog sa kanyang maayo. Nya lapas na imong 7 or 10 or 12 na ka. Oy, katsugod na magtuli kana. Kana tuli. Sugod na nimo ana, kuyog na kanako pirmi, katuna ko asa papa nimo kay lucky man ka. Ang reason ana kay una, once if lucky man gud ka, sa imo ra kang mama makafeel og ingana nga love walay lain. Bisan pag mangangasawa kag puhon, conditional na ang mga love sa tanan. Imong mama unconditional na ang love sa imong mama. Kay gikan man kaniya, gidagod kaniya 9 months, giprotektaan gud kaniya diha. So hantod magdako ka, anak gyud gyapon kaniya. Bisan pag 80 na kanya siya, 100, anak gyapon kaniya. So ang love sa mama is grabe. Dili na matupungan. Lahi po na ang love sa asawa kay choice man. Choice niya. Ang choices kay gitimbang-timbang naman na. Dili ko nuingon nga less siya. Powerful po siya in another sense. So kana na ako mayon nga if bata pa ang lucky, ipa-feel sa niyag maayo ang love siya mama. Pwede na siya mo kibaw na siya mulakaw maayo mudagan na. Kato na si papa. Ano na dayon kay either na imo kita akong papa either imo kung malabwan o at least nakakuan ka nako kanang nakaton ka nako. Kana. Pero ako di man sad gumutuwa ng imong malabuan ni papa. Lisod no? Wala man dili man na false man na nga kay ako sa una nagdako ko. Wala pa ko na adult mga until 22 siguro ko. Sige mo ko ganana na nga mapareha akong papa, maapsan ako sa papa ana. Tanan ako wala man na sense nga mao na mo sundon. Kay lahi man mo giagian. Opo. Lahi mo papa, number 1, lahi mo papa. Iyang papa is iyang papa, akong papa is akong papa. Lahi na era. Lahi nga era kana. So daghan kayo wala na sense gyud. Kuan kana, pildi ka na nga duwa if imo nang try ug apson imong papa. Unya anong imo man sad apsan imong papa? Unsa may sense? Nga great man naman parang di ba? Kita tanan. Makailatas ng papa is taas gyud ang tan-aw niya. If imo malabuan imong papa, imo na nung tan-aw niya is ubos. Anong ganahan maka nga magtanaw kay ubos imong papa? Di ba? Dapat ang imong papa is hero gyud na nimo pirmi. Nya maghimo kag imong way. Mo ana ka, mao ni akong way pa mo na imong way, sige. But always respect lang gid imong papa bisag unsa kalahi inyong way. Kay iyaha man ang life, iyaha man na niya. Kay bawbi ka life sa laki lisod. So he has to make some choices nga dili sa iyon. Ayon na lang naghalongkat ta kay di na nato trabaho na nas Ginoo. Kay kita ang atong importanteng buhaton is mag-live lang taga tuwa. Ana lang. So, mo to good point. Ako kalimot na ako na nagstorya ni Dana nga inig matuli na ari nakakat-on ni papa. But yeah ana kay lisod man og 15 na ang bata until 30 sa iyang mama siya sikat-on. Pwede man makaton siya sa iyang uncle, sa iyang mga gagaw. Basta na lang siya masundan nga mas ahead niya. At least 2 years ahead niya. Na lang siya makatunan ba, mas kamao gud kay if wa man gud nya babayan na tudlo pirmi all the time. Wala mo bitaw na ang laki mangita gyud nagmigo sa gawas. Mangita og mentor. So ano lang, good point. Mao to ako nakatunan sa what's the biggest lesson you learned the hard way? Nga dili himuon og prinsesa ang babae, himuon siyang queen. Ano. So sa ko na part kay tim gingon ako kanang pagdako bitaw na ang imong kuan kay mother's love ra imong na feel kana kay nakaingon gyud ko sa akong gaglingon atad spoiled mo ko. Kano ba atad spoiled mo ko atad sige ko maglagot ka og mga tao na spoiled pero wako pa ko kamatngon ba na utro ba di ko spoiled. Nga naa sa side nimo nga spoiled na side na kuan spoiled. Kita man tanan siguro. Namatay sa inyo spoiled. Di kay ang kuha kay kuan mo gud kanang mura ko malain ba labi na karon na dako na ko murag kanang nanda na nila mama bitaw na kung na mga palitonon kasi sila magda
Mura bitaw kay bali wala bitaw na ilang tanaw gyud ako kay bata Bata. niya na ba o makatod sa kitas paminaw anong gianan na kung kagulingon ug niya na. O nganong napadala ko na which is katoy mong giingon na wala koy na wala koy mga tiguang na nasundan ako ng akong i-example na sample. sa karon nalipay ko mo nang pag-ingon gid sa mong silingan na uy mong ipalayla tika nga to mo to pag una kay nahadlo ko kay ngano ipalayla mo kanyo na nagkuan naman na kanang hapit naman na kanang hapit na mo hapit na wala kan makana ka ba naawahay na kay tanan Mm. na kato pantang okay pa siya kay para na ko'y maduulan anong wala to di na nakasabot na po ko sa mama na iyagi kong gikan mo to pagkailaylan ako sa side sa akong papa ato nang nakanailan imong papa sila Uncle Jeffrey sila Uncle Uncle Nelson mga uncle ako sila Uncle Dennis ato ang pinakauna gid ako na nakano ko na set ni sample kay Uncle Dennis kana play mo kanang iyang mga lalis bitaw na di bitaw niya ang kuno niya gini iyang hatag gid para sa tong kuano tong gipa-symbol mi kanang kuan sa TV para ni Lola ana gyud siya na sige tanawon i-obserbahan ta mo giunsahon ninyo pagkuan kay tudloan ta mo sa inyong sayop di ba nindot kay paminaw kana atod mo ginong kuwang mo ginong gipangita atong bata pa ko nya mo to kay anam ginang kinabuhi di mo ginata mo control ang biggest lesson gina ko is wala gyud problema na di mo kaya ang imo gid ma-cope up pero depende na sa imong way kung makaya ba nimo sa saktong pamagi or imo na lang agi og kanang daotan mura kag mutakas sa kuan ba sa realidad sakto pod kato pagpailaylan ako bata pa bugo mga nakos mga 12 ato nya akong mga igagaw to sa pika side sa side sa akong papa which is kamo daghan ko nakatunan kay inyong mga kagi pud sa una ba kay mga kuan pod mga di pod lalim ba kay Oto kay ngon gigo na at swerte kay gigo gid. Labi na sa akong kan karon sa akong pagsima na karon ug wala ako nimo gihagad aning podcast o siguro mabuang ko. Kay kana bitong sa atong mga podcast na mayagyan og podcast kay namo kay magipang-ingon aton mga sa how to handle kuan ba hardships. Oto nakano ko atod sakto mo magiging ni kay Marlo na kato pong gingon ni kuan ni Kuya Edgar na sa kuan gid sa barko kay dapat imo gid kanang tunlon imong pride makano ko ato tinuod gid bitaw kay ako na pagataw ara ra gid ko mostorya nimo gandi na ginaw kaya kanang ba di ko mo tolerate magdumot ko nimo pero dili na ko i-show ba kay sa imong binuhatan na bati pero di na gid ako makaya kay isultihan na gid ka murag nya na bitaw karon nakat-on ko di gid maday dapat imong gustoryahan ng tao kay para di gid usbon boundaries gid ka ba boundaries gid murag ara ko nakat-on na atad mura mag-inyong gi kuan tinuod gid lang gingon kung sa sobra mo sa kabutan kay ilagi kang kanang sobraan ay ila kang murag ilang tumban ni tumba nimo pagkatao ba nya na ba sakto gid ay testingan gid ka na testingan ka sa mga tao asa ka kutob mo to nakaingon gid ko atad kani akong kanang kinabuhi ba mura maginikuan ba kanang tinuyo nya na ba nalabi na sus katong panahon na pod kay duol ko sa Ginoo sige kog ampo ato nya mo nang di mo giguganan ta mabasa gini mga libro nya limang ka first na libro ang gibasa Bible mo to kaingon gid ko sus ma-recommend gyud ako yung Holy Bible daghang kay makatunan dili lang kay daghan mong makatunan makaila pag gani yung kagulingon og kisay gahimo ninyo mao gid tinod kay usa man na mo na itubag nako sa tao nga kanang pinaka-down na bitaw namo koy nastorya to migo sad namo niya na siya nga unsa akong dapat buhaton nga wala ko kibawas akong buhaton akong gitubag niya is pangita Ginoo mora pangita Ginoo na press tagwa niya anang senaryo nakoy usa ka amigo pod kaila ka suod sa nako pandemic luwi kay siya ray ang iyang kastorya ra na laki yara papa kay kuan mo sila upat duha sila nagsuon pero laki pero bata pa man tayang kuan nya timingan pod
buwag sa siyang uyab. Liman kay lagi maki-video call kay para ko lang mag-explore ko sa kanang mga demonic na kuan. Wa na ka na maaway. Imon mo ang mga mungon. Nya kanang manawag na kalit kay na naghilak na kanang luoy na kasi sa iyang kuan ba na sus kana ko atad unsaon man ko ni ug ako na sa posisyon bigor ba ko ni. Nya mo to na ko na goy ang last gid ako nimo na hangyo. So ay duol balik sa Ginoo. Ato una kaya na siya goy na siya na gikan mo ko dira goy kapila ko na ibalik wa gid goy. Na siya after pandemic mga 1 year after kita siya kanang uyab niya hantod karon kanang uyab gyud niya karon. Kibaw mo siyang gisulti nako na naka-realize siya, goy salamat goy. Nya iyang gi-replyan na katong pagpasalamat niya kay katong giingon na balik sa Ginoo. Di ba? Oo. Sakto na. Naka-realize ka ba na atad sigun sa kalisod sim kinabuhi Ginoo ray makasulbad. Ay di ang Ginoo ray motabang nimo ikay mo makasulbad pero nagi mag-guide nimo ang Ginoo. Kay kuan nun sa ang rason nga nung ang Ginoo ako ingon nga pangita ang Ginoo kay wala mo goy lain nga makatabang nimo bisan pag tao bisag unsa man nagstorya nimo wala mo goy makaana sa imong utok ko. Namo goy flip ana agud nga makaparealize nimo something which is ako physical nga time nga kuan magnitaw ana sir sablihan Kasi ba kay nainabot na kan guys bisita gikan sa Japan. So sa tato ni ron jud Kuan na to abot na to sa nganong kanang advice no kanang advice. So ang rason nganong kana ako ingon kay kato switch pareha sa akong na-realizean nganong dapat ko mag-exercise ikato ba yung hospital nga akong gihatod akong kaugalingon sa hospital ako ni drive bisan pag sakit akong mukubok ko akong gingon sa doktor ato nga ang pain level is 8/10 which is ang 8/10 makakuya pa na bigay ginas tinuod pero exage kay akong gingon 8/10 sakit kayo kay wa mo gid kumuli wa ko kasagiton ko pero wa ko ni hilak nito na gamay ri pero wa ko ni hilak in terms nga action ug hilak nito lang pero dili wa na ko siya gi-action nga nilak ko panadito anak sa doktor 8/10 dapat ko ano ni karon kana mo sa ER unaha ko si kuana kay taga-untol sa motor maka-feel gid mo film kay nako mo to ang switch nga dapat kumukuan so mo po to iyaha nga naay switch ba nga makana siya ba nga wa ka ni tagam ha pak makana man na ara ka magsugod kay if di man gud di mo gud ka kanunag bat ay mo manunan mga bati kato mga demonic demonic kuan imuman kana so laom na bati kag mahunanaan mo para nako lang bati so ilaha man ang bahala sila among istoryaan kay kuan what's the biggest lesson you learned the hard way na kay puno na rin. Ay, introduce day. Introduce day, bro. Saba ka na, bro. Yeah. Ako day si Eric James Abrea. Okay, Gagaw Manila, Kuya Marlo, o kuya na ko ni si Jeff, my older brother. So, ang question kay biggest lesson, no? Hard way. Na I learned in the hard way. Yep. So, like, sa ako lang kay wala pa jud ko na kuan jud na parehas ni Kuya Marlo na katong na disgrasya ato kuya. Nay nitubo bato sa akong pantog. Yeah, wala may makahatod nako, may tao. So ako rin niadto hospital. Ay kanang wala ko naka-agi physically, pero like emotionally lang siya. Kay para sa akong kuya na sayo mami nakuhaan og amahan. Then maka-learn ka na like sa mga daghan kay butang na importante jud ang father figure sa imong kinabuhi. Then ako na nagtubo kami ni sa akong kuya na nagtubo mi na wala mong father figure. We have to learn it from watching other people na mas adult na mo. Like amo ang mga uncles, amo ang mga teacher, sila kuya, may gagaw. Like parang makabantay ko na parang pag-drive kami sa akong kuya kay gitudluan rami sa among uncle and that is something unta na kanang matudlo sa among papa. And like as someone pud na kanang murag only na lucky na ibilin sa balay, murag naay ganing sense of responsibility na ihatag sa imuha. Nawa ka nangayo. Wa ko nangayo. Since ikaw ang lucky dito, murag kailangan kanang kunay maguba, pangitaon din ka. Fixer, strong, leader, di ba?
Guard. Oh, kana Bodyguard. guard, Bodyguard. bodyguard. Ah. Yeah. So- So, pwede ta binuang diri ha. Wala na. Pero bitaw sakto tinod na. Kanang you will need na lang nimo pangitawan sa lain ba ang father figure ba? Okay. Bisan pag ako dili ko ungrateful ha, pero bisan pag nakoy papa, mangita gid ko guidance pud sa lain. Kay dili lang tungod nga dili kuwang si papa, but nindot nga daghan kag nakatunan a bit of everyone ba. Bisan pag ninyo magigagaw na ako na mo makatunan ninyo nga magkuyog daron. Maka na ko lo, sakto to gibuhat Jepo. Ila sakto to gibuhat ni Rico. Astig to, ako ni Sundon. Ana, maka-learn maka bisag kinsa bisan pag mas bata pa nimo. Basta makabantay ka nga sakto iyang gibuhat niya, ako di mo kamawa to. Maka-learn gid kana. Basta pod kuan ka, open ka, og ready ka Oh, makakaon. dili ka prideful Oh, ba, di di ka ka prideful, egoistic oh. ba, di ba? Kaya upetan mo, uy, bata, anong tudluan mo ko to niya, mga na ba, awan na, tapil din na ka. Once man good nakakaana nga side ka ng imong pride or ego mag-ali, lisod kay ka growth. Mura bitaw ka na imong pride ug ego, mura bitaw nag-wall bitaw na sig nadiri ang success kay mura kag ay na lang kay bag na nag-ali ba. Pag lisod kay siya kanan bitaw. Yeah, true. Lisod kay Abton. Manang karon lipay kayo kay akong pride kay ako na maton tungod sa akong kuan gisudlan na trabaho which is ang pagsaman. Nakoy tactic ana or amo siya tactic ba siya basta mag-ali gani akong pride, mas magunahuna na lang kog dako nga butang. Manitan ka ng padong ko makita gubot. Example, kay namo koy bago lang migo nga kay ba man nino. Nga na disgrasya tungod sa gubot. Pero maybe ako makita gubot ingana. Nga kanang suwayan ko ba. Para tong nata sila Merl nga to, pero gamay ra to. Kay ba kanang storya? Nga tong ninahubog niya panungan kog sumbagay niya natan atid sa tanang panungan ni magsumbagay si Alot pag yun makana sila ba. Kalimot ko na. Basta kana napoy mga public sa lugar nga kanang sa karsada nga napoy koy babae matripan ko or kanang napoy pila lang ka months ago nga nagkuy pud mi babae nga nagigukod nga babae og kanang nakasuyop nakaitabang nako nya og ako unaw na to una kay ate wabi ako labot pero mamong ko nila kana ba but I have to stand my ground kinangay magtabang ang babae nako nya public place so di ka dapat moatras kay ug moatras ka samutan kag hamag di ba mao man ang rule sa laki nga if mahadlok-hadlok ka mura kag ilaga nga hadlok patay ka which is og lion ka di ka moatras magduha-duha naghamag ang tao so mo akong gibuhat ato is pagkuan mas dako pagud nako mo akong gibuhat ato is ni ari ang babae sa luyon nako tanaw siya nako niya na ra ko mura kog ni huwat ko niya mo dasmag ba kay bagbuno gyud mi ato magkuan pero di ko mo palabi kay wa may mawagtang niya ako daghan magmawagtang nako so mo na ko naon nga di ko mohamag dapat maghuwat lang kag kuan niya hawa dayon diha mo to after ni hawa siya naka-realize siya nga musukol ko dali ko hawa kay dapat di ko mangita gubot dito akong lugar ano ba magminaro ka ba kay siya man god way mawagtang niya Okay, ang pabinata na ba kay? usa sana way pamilya siguro nagmahal niya mo ingana siya so mo na ko naon nga ate kung makikita ko gubot ron daghan gyud nagmahal na ko sa balay so di ko dapat may nagubot di ba makagets no so wala mawagtang niya alkansi kadaan hawa na lang dili man ka may nagbayot ana wala man na dapat nimo bisan pag mga tanan ka lang manipakyaw mga pinakamayo og martial arts ug nasa sila sa street og anaan sila gutsilyo di gyud sila musukol kay kibaw man sila nga dako mawa nila di ba so mga ko na birming nga unsay mawaan ako unsay mawaan ni niya if siya anak siya milyonaryo anak siya bilyonaryo niya love siya sa tanang tao makanap ako suklan ko ni kasi man masalkansin ako di ba makanap pa ta basta ko magmawa niya kasi ako normal ako nga tao pero kay babo gumnumbag di ba pwede gid ko sukol makanap ka ba pero guway mawa niya ay na lang kay ikaw gyalkansi mo na if nay mga tambay na kay di ka ilang nga kanang garaon hunaw na lang ang bigger things nga na nagmahal nako akong uyab gwapa daghang naibog nako ano ba bigger things ba nga mas malipay pa ka ugma nga buhi ka kaysa kanang magduha-duha ka yeah so mo lang ako noon anyway murag too serious na kayo no O nagaligyan yung ego, syagit lang mo, pinabidjito, kanang style nga wag na ako na mga gubot kay maghubo ka Oo, wala yung sukol syagit lang talaga, sumasayan ba? yeah kamano magsumbagay naghubo Kahamag rin sa kontra niya, kay sumasayan ba ka, dagan na dahil.
Pass lang sa mo. Pass sa ni mo. Munok na munok na palabas. Diya lang sa kamusa kay murag kansi ko na. Pero di ba tinuod na kuan kanang lahi ang difficulty sa life sa laki ba? Di ba kay daghan kay physical nga kanang factor. Okay. I think mostly sa itong mga nana babae manggod niya maka-get sila ba nga I hope lang nga maka-get sila nga ang kinabuhi sa ilang mga partner is dili sa yun. Diligid sa. Kay sure man ko ang ilang mga partner digin mo tingog abot ingani bat makikita sila diri. Nga mao din ay atubang sa mga laki. Nga katong nakakita to makanas lang nga katong nakakita gubot pa daw akong partner. Nga iyang gisuklan. Pwede dayon tato may ngani. So basi matudloan nila pohon or kanang ma-warningan nila pohon nga ayon na lagkuan ana kay labi at ikaw niya. Kato may naglaba to niya. Murag yung ilang masturyaan ba, di ba? Di ba? Oh, love di ka niya. Masukol ka to. Yung mabungi ka, di na di ka love. No, di ba? Ano ba na? Maka-get sila mga bito sa tutos mo lulo. Okay. Wajay post ha. Sukol kag tambay, way naglaba na buwag. Kumusta mga karek? Mag-graduate lang ka bago lang. Congrats. Nice. Nice ka, bro. Mansa may mga kuha ni mo Rick, imong ano pa doon? Happenings lately. Marag ni nabot na ko sa point karon na nakuha na ko ang feeling sa kanang mga nang graduate na ilang ipangingon na marag unemployed na nimo na era kay marag sa akong feeling lang karon kay mura pa mo kog wala ni graduate marag katong pag graduate na ako kay mura fleeting na moment gani na nahitabo pero like abo lang sa ko lang kay wala pa jud ko ka feel ba na ni graduate na day ko day dani day feeling mo graduate Wala pa na sink in. wala pa ni sink in ang para lang ako karon mura rag kada ganing summer vacation like after sa klase idaan na lang ako na fail karon so pag akong gibuhat lang karon kay enjoy lang sa kay padung pa man ako review mag-review man ako mga July 2 weeks after ani 2 weeks na. magsugod na og review para sa kuan boards. Dayon sa ako lang karon kay enjoy lang sa nako kay klaro kayo nigsugod na kog review ani kay murag wala jud ni gawasay. Laban-laban na bulo. Lock in na jud go ani. Di na ni pwede mo gawas. Wala na check in. Lahi man to igagaw nga chicken. Kato chicken mo na chicken. Chicken dinner mo. Oy asa ka karon Vince? Wa ka ni uli. Alam na. Si Mura na sa ako ang karon kay parehas karon ni ari ko diri kay nangita man akong kuya og lingaw then usahay ra ba ni siya munaog sa kuan barko so ari pod ko kay wala man sugod gibuhat wa ko lingaw tan-aw ra kog series karon Isa siya sa tanong, bro. kuan How I Met Your Mother Saan na siya? Kidama? dili kuan na siya kanang dugay na siya na Sitcom. TV series o sitcom parehas na ng Friends so Nasa ilan sa kwan? Nasa sa Netflix? wala gi-download na nako Gihawa na sa Netflix no. o gihawa na siya sa una sa Netflix pero gihawa pero nag-rewatch ko karon kay naman ko kuan akong binunghatan man basta boringan ko kay mag-rewatch ko mga ganahan kinako na series kay para malingaw ko Kuan man ang How I Met kanang comfort series mo na. ang comfort series muna daghan makarelate ang mga tao na sila yung mga comfort Balik-balikon series sa mga tao ba. Kung Your Mother, Friends, mga sitcom. kana Friends would Which is actually kuan na good example na siya para nako sa mga lalaki nga kanang tan-awon ninyo ang mga lihok sa laki ug sa mga babae nindot na nga kuan kay ang ilang mga laki didto dili feminized nga ilang mga babae is babae gyud nalay murag si Robin murag siya nay pagkalakihon kay gi-raise man siya wapa gi-raise pero siya. makasabot ka ba nganong laki siya pang bright siya nga sa lida nga comfortable ra ka ana so good siya nga movie good siya nga series nga tanawon So, itong mga nangitag series ng Indot, mo to. tanaw mo guys lindot kayo siya guys tanaw nako murag daga nakikita naman sa siguro sila dugay na jud ni dugay mga naman 2000 pa ni siya 2008 ana dugay na jud ni siya Kung ano kayo ma-suggest na lakwan, libro. sa libro kan pang review pang review na kani another answer sheet din di na wala ma-review kato pangkuan raman to kana mga national achievement test na reviewer ba not then mo yang gihatag nako pang entrance exam dira sa CDO
Hindi ko na, ang saon man ako. Ang saon man paggamit. Di ko nang lisod ra ba kayo? Then, pagkuan ako, ang lahi ra dahil jud kayo ang entrance exam o ang national achievement test. Then, naibong kung ano, gihatag ni Lula nako kay ang kuan day kay ang sa ko nakuan ni Lula kay abi niya parehas gyapon ni sa kuan sa una na idato ang style sa test ba. Pero ang kuan man jud karon sa academics kay mo na magka-elevate, Yep. magkaan na magka-advance. Amo to, pag abot nun sa entrance exam nun kay sige ra ko ha. Wala ko nasabtan nun. Tanan na ko kuan mga ang nausab ron kay 3 years ahead na ang mga klase na mo pag fourth year kay kuwaon sa first year karon ana Oh, na yung mga ilan. mo yung nabantayan nga lisuda na nilang first year po Oh. Magka-elevate jud ang kuan jud sa academics. Then ingnan din ta na kami sa una. Oo. Ngano maglisod man ka na raman naga. Wa jud ko maingon jud. Shit, here we go. Di na point pero dili man na dapat mao na basihan good namon gud ang factor pareha ng kanang unsa na kanang wala sila lingaw sa una so magtuon ra gid ng lingaw kita daghan kitang distraction ron Daghan jud. di ba so factor po na siya mabitan ng nako nindot kinakuha ato ang concept quote nga gikan ni William kalimut ko basta na po siya podcast Shakespeare. dili So, karang taon si basta Chris Williamson kanang napoy podcast nga kanang solid sad ba nga yung mga podcast nga imbitaron kay mga sikat sad basta ang iyang gingon nga dali kuno kayo dali kay achieve og something karong panahon na musaka dayon ka kay kasagaran sa imong kompetensya kay distracted kaayo kagets mo Oh. nga panglitan sa inyong classroom 50 mo kabuk nya ikaw nagtuon ka or namasa kag podcast every night bisag 2 hours lang nya sila wa man so ang imong 2 hours every night mo kuan man na after 1 year so yun ka next year ninyo may buo na lang na yung mga classmates lo daghan na nagnibuan na ni abot ngani good sige makagtuon nya lahi man nga way mong giton kay sila pareha sila gitunan sa classroom nya ikaw nagtuon ka sa classroom napagid kay outside nga gitunan nya bisan pag 2 hours ra na per day Advantage advantage na kay ka so ana ba nga distracted kay mga tao karon kay nag-aawat nila sa eskwelahan daghan kay duwa daghan kay email daghan kay distraction ba di ba so mo na ang iyang gingon mo to nakana ko gets bitaw mawita na Diyos mahika kuan kayo samok lang kayo Kangkong chips. ay daghan kay sabuto na ng Diyos kay ate bro Diyos siya may kanang murag siya ra may nabulahan sa tanan kay naman niya tanan pero siya bulti nga bata daghan sad gina siya kaagi kay sige po siya kuan ba magets sa nimo ba Katong sa liga sa Thailand ba katong kana bitong murag po siya kang chips katong kan bitaw ka ng itong pinakabata na millionaire sa Thailand ba to katong kasi tawagan ng kuan bro kanang parat bitaw na kuan seaweed Seaweed. seaweed murag yan na ba murag big time bitaw kay tungod first time di mo di ka mag-cook mo di ako pero na Mag-cook sa na ka? sagol okay good na good katong bata nga millionaire mo to mura sa Josh good ba nasa yang mga panangkamot sa yang mga gipang suwayan ng mga business niya kay ara agid ni puto Josh nga version sa Thailand pero light na siya kay nagunda man to naguna siya seaweed lang to ya nya kan Diyos may ka kay katong kuan kanang kangkong chips o siguro gani kanang kamunggay awa kamunggay chips hurot lagi kamunggay silingan lagi pero nagigiganan kanang suwayan sa kuan sa kamunggay imong powder niya ihimo ni tea taga buntag moringa powder moringa powder ba kunya masuway kag nga na nya sagol lang din mo kuan diyon kanang kasi pangalan na kanang tribe na sila murag silang tribe kay dapat before ka mamata kay mag jumping maglayat ka og 30 minutes sila ritual dili sa ritual murag dili exercise o routine lang nila ba routine kay ang kuan na benefit na kay mutaas ka og mulig-on imong tuhod o imong kuan ba kalawasan ako ato chuya bitaw tagas sila na sila ilang layat taas kayo nya kanang sulig kiglawas nya timingat pod na nakabasa ko ba nang indot pod kay hatag og benefit sa moringa powder makapagsga na kuan ba na Asam na tribo bro. kanang usa na sa paborito ni Pacquiao nga kuan
Makaon, iyang favorite food gikuan man nilatan nga manok Bisaya. O Bisaya. O Oh, ginay yan naman ay kamunggay. Oh. Oh, ana siya nga. Kamunggay akong kuan na apas ana nya. Luy naman ay luya. So usas ana pero ang meat niya na yang manok Bisaya. Pero mao gyud na iyang Giapas ang kamunggay. Mao ni nakapakusgan ni tanaw na pero dako sa kabantay mo siyang kuan calves nga mao gyud na makitaan sa tao ig training niyo. Look, kuog calves ano niya nya gaming tao. Mao na nga grabe sa gini ang kumo kay dira man na magikan sa paa ang magsugod sa ubos. kusugod man na subos ara man na ang hunat ara man na ang power wala mag-abi ang uban if dako kag arms kusog ka manumbag kadagag dakog arms nga di magigabang manumbag so naagi na sa tail anyway kuha naman na kanang sa boxing naman ang specifics yun so last question ikaw naki-question mo na naan ni kuha na apila or if nay nangutana kini mo question sa una nga worthy podcast pwede pa na. Kung kani last question kay pada mahuman na ta. Dalion lang ko ni what motivates or drives you to make music? To start making music. Akong kuha na ni kay timing kay nag-youth companions diri sa una katong amuan nilang Gmail, di ba kay ako tong gipa-play ang katong amo ang komposisyon katong stock ato amo ato komposisyon ya akong gikapsyonan dito nga what happened unta if no padayon mi og himog komposisyon kanang consistent namo ana after atong episode ni Chatsi ang Janil nako kakatungkol about sa ningon ko nimo ba nga nibalibad ko baguna ana siya nga dong ganahan ko nga nay kabalhinan ani nga skill kaya ako ning gitun-an for pila ka years niya sayang lang tunan ako nga sige katunan ako call pero tan-aw na ako mas angayan ana si Jeff kaya ako ganahan ta ko mag-focus og editing. Nana ko akong kuan man niya ikaw dato niya paluma kasakay niya di pa gid wa pa jud gi computer para maka-edit mo tuan ako sige ako na lang. Mo to akong gitudloan. Tawag mig 2 hours ka pin. Nagit ko nakatunan bisan pag gubot pa kay tanan. Nakoy mas masud. Nay masud mo tuan ako. Sige i-try ko ni. Mo to pag try na ko nakahimo man gid ko ganda mo tuan ako Paghimo na ko usa ka kanta. Draft niya ikaduha ikatulo mo to paghimo na ako tulo ka kanta naganahan ko gi-post nako akong gigastuan og pila to 800 para ma-post lang nako ang mga kanta pwede gud dato akong gi-mix daan for 15 ka songs or 20 ba niya adto ra nako gibayad 800 kay bulto man pwede man mabulto so mo to ang 800 tulo ra ka kanta nagawas man niya nabutang sa Spotify nabutang sa YouTube Music so makana ko worth ra kay at least nakita na ko nga sa Spotify so mura na po siya naay kalipay nga gamay ra gud. Sense of achievement mo to ni hunong ko. To nako, di manggid kuwang manggid. Mo to ako gipunan nahimong 7. Nya. Nanapod ko yung mga draft dia, mga 5 pa na kabuk. Wasan ako gigastuan, wasan ako gi bayran, wasan ako gi-release. Nagungot pa na diha. So bantay lang karon nga year another mixtape daghan na ni mas rin mas nakat-on naman ta ron mas ni bright naman ta mas ni kamao naman ta. So nara na pohon. So thank you na mga pangutana no. Goods. Mato siya ang starting. Timing lang yun ni Uncle Janel. Yeah, which is nakastorya mi ni Uncle sa Bohol pag adto na mo. Yeah. Para niya kay di pa siya kauyon yun kay. Beginner biya kay kunya siya kay professional na biya siya gikuan biya na niya gitrabaho na niya didto. So motuan siya nga di kuan napay mas nindot pag gid ana. Moto nakana ko nga susamot na og siya nga akong gipa-mix gyud nga professional. Di ba? So mas nindot pag gid dato. Yeah. Mato, goods nga nakastorya sa mi ba. Kita ko dito siyang kuan Jeff, yung mga gadget nga mahal kayo. Nice kayo. Ilang gigamit pang professional gid, ilang speaker pang professional. Basta nindot check setup. Kanya gi-video kay lang nila Brian. Pero at least nalingaw sila, di ba? Nalingaw kay sila. So yeah, lagi ko kay nag-video kay sila Brian Kilids dagat, gi-videohan ni Uncle Janel. Nya lingaw kay mga tao niya. Dagat na atubangan. Dagat sa Bohol. So makana ka ba mo man this is the life Sunday. Mag-inom man sa imong pamilya. Nice kay kami. Pahimutang ba di ba? Yeah, uli mo na rasat bang. This is the life. Makana lagi ko. Ako tatag ito yung story niya. Makana ko batiyasan ako yung story niya. Wa ko dito. Anyway, mato siyang so good. I think that's it guys. Thank you sa pagtanaw ning episode. I'm here with Jeff and Eric. Si brothers ni sila, mga gwapo po ni sila. So, naay mga single girls, single ladies diya. They're available for the night. For the night today.
Yeah. Facebook ninyo? Yep. Eric James Abrea. Pero Insta man kano kay Insta boy man kano. Insta. So It's .ericlicious. okay. Follow them. So thank you kay guys and I hope na-enjoy mo. Ay mo kalimot comment down below sa inyong next questions, okay? Bye. Bye guys. Nice. Let's go. Milk and Wine Podcast Broadcast Hala full blast That's me a lot Mapugos kag level up Pagka baby ng girl Ako'y bahala sa problem Sa akong kingdom Alaga atong guard Simple na ang tanan